Hello, good morning sa ato ang mga kababoy, mga kabakyard ha, team Kuya Goy. Mayong buntag sa ato ang tanan. Update lang ta sa ato ang gagmayng panginabuhi mo Kuya Goy no sa atong mga gikalingawan sa matag adlaw no ang ato ang baboyan no diri. So ato ipakita karon mga Kuya Goy ang atong baboy kay ready to dispose na siya since niabot na siya og 100 days gikan jud sa atong pagpalit man natan-awan ninyo kay basig interesado pud mo sa ato ang baboy no nga ready for baligya na siya kung karon nga bulan mo nga basig na ganahan no pangitaan lang ninyo ang lokasyon sa Propatrungan si Goy Ramos no na dire. Pakita na ko sa inyo ha aron makita po ninyo kung saan kadagko buyag ang ato ang mga baboy nga gibuhi sulod sa 100 days mga kuya. Salamat ha tanawan ninyo ha. Ano ni karon mga kuya Goy, mga kababoy, mga kabakyard no ang ato ang output no sa ato ang baboy no nga napalit. No mo na siya ang karon mga estimate kilo ani mga nasa 80 up, 80 up ni ko. Baging isa atong isa ka ko at duha na sila kabuk mga kababoy, mga kabakyard no. Gamay-gamay pa ning isa no. Tara, so, mga 3 kilos siya. But pwede na gid naton siya dispose no para karon nga video mga kababoy, mga kabakyard, mga kuya Goy no. Mora to daghang salamat no, di na maglangay, daghang salamat nakita ninyo ang senaryo sa baboy. Salamat sa inyo ha. God bless atong panginabuhi ginang mga kuya Goy. God bless.